Good morning! Mag-inom tani. Tubig sa butong. Nindot siya kay limbahon. Lana pa di ay. Very good. Ato ning laklakon ug maayo. Rone. Pakuha sa 100 ha. Magkuha ta sa kuan, sundang. Inom tagbutong buntag sayo. Kanang wala pay kaon kay para effective jud kaayo no. Ha? Ah, sige, ante. Unya na lang tiya. Ha? Oh. Hurot ang isa. Ano ang segundahan? Another one. Hurot gihapon para maka-exercise at ta maglampaso ta dani. Wala pa ni siya na butangi sa kuan wax ato sa ni siyang silhigan. Ako ni siyang butangan sa wax karon tapos atong lampasuhan para maka-exercise at tano. Kay napamay sobra sa kuan wax nga akong gipalit atong pista. Nya kanilang paso ang atong gamiton. Kani para effective sinaw kay siya. Diara ang atong inus-nus dani sa atong salog para mo pula mo sinaw. Hala, di pula na siya. Charot. Ato din siyang lampasuhan. Musinaw ang nagsinaw. Ang kaya dani pultahan akong gialihan sa plywood kay ang iro ag sulod diri sa sulod. Mao nang gialihan ako. Ug sa dihang naay takong manakong kita kay para sunglod. May na lang ni sunglod.
Naa diri si Kuan, Bossing Alan kay maghulam siya sa planer. Mapuslan pud sa di ang planer nga akong gi palit unya si Madam Utik na doon niya kay forma. Planer si Pilyam na. Planer si Pilya di ay. Planer na manual. Planer na manual tapos ang akong kamuti nga giluto atong susihon kay basig na lata na ni kuwang pa siya gamay. Murag ni malaman. Ha? Unsa? Ako'y nagsulod sa akong motor. Ano pa siya magagi? Diha na magyagi. Wag ka nadlock. Ha? Wag ka nadlock. Hinahinay ba? Nakasulod na diri ang motor, no? Muna akong giingon sa inyo nga, abot ra jud ang time nga makabalo na ko magpadagan sa motor paingon diri sa payag. Mao nang hinay. Ha? Agang po ay gani ko nga dili magulan kay basig magulan nga di nako ka. Tahas dito, ato na ni siyang lampasuhan. Murag nag-red na siya nga murag nag-light red. So, kuwang di ay siguro ni siya sa red cement, no? Kay di man siya ingon nga pula kaayo maskin ako nang nabutangan sa wax. Pero at least di ba? Musina o siguro ni siya glampasuan. Be? Ha? Agad tulog si Papa sa ubos? Nagana ka buwas kami dito. Yang anong nagdalahan mo na ng cleaner? Ha? Cleaner? Kutilya? Sabiya ka, diya sa'yo pa kayo. Kamu ra dito lugar. Si Papa ra, ay, kinsa may bali Papa dito mag-meeting? Ubalisa lagi kung kuwan. Kay Ikaw lang sa gani dito, no? trabaho lang mga balay. Ha? Paglaba po ko kapag magpanglaba sa tarbuay ni Alan. Domingo karon, unya ka guli di ay. Nya. Tuwa na sila nagtugbo na si mama o baby. Ha? Kanang puti. Kanang puti. Tuan na sila ni Madam Utik kay mag-meeting pa to sila dito sa ubos karon sila ni Papa. Bahin sa yuta. Ala. Mala na siya day. Ato na ning hawason kay nagmala na. Basig magdukot ni Ada. Luto na sad siguro ni siya, no? Luto na ang atong kamuti. Sinaw na ang atong salog, tan-awa ra. Mao na ni siya karon.
Dili na ni siya dani mabuling-buling kay. Ako ni siya butangan dani sa harang dani kay para dili makasulod ang dog. Look at this one. Wow. See now. Ang mga naggrocery na ako kagahapon, wala na nako na plaster kagabi. Kaya nag-edit-edit din ko sa video. Ito atong i-plaster. Daghan kaayong salamat, Mami Vic, sa lahat ng mga blessings na binigay ninyo sa akin. Dito natin i-plaster ang atong mga naggrocery. Dana lang. Nya kay naaman tay kuan. Kani para sa panakot diri ng pudsa ni siya. Niya ang kaning sa kuan brown sugar. Basta dana lang na siya day. Ato ra ning i-arrange ug maayo. Ara. Diyan nato na siya i-plaster. Hala, daghan kayong salamat, Mami Vic. At saka ito binigay sa akin ni Pinay Beauty. Lo, thank you kaayo. Ato ning ibutang sa ref. Tapos naapod pinapalit na miswa and pansit. Hala, pang 1 month na talaga ito ang ating naggrocery, no? Dito lang yan. Diba? Plaster. Thank you so much, Mami Vic. Tapos, mayroon akong nabili na Ladies Choice. Ilagay rin natin ito sa ref. Okay. Tingnan niyo ang akong ref. At saka dito, daghan sulod. Bitaw isda ni siya. Para ni siya sa dog. Ay, mugawas di ko ani kay. Para ako silang lutuan karon sa sodan. Kani isda nga ito. Kato isda nga kuan, kutob dayon pirit. Kani nay karni dani gamay, naapod sa hotdog. So daghan salamat, Mami Vic, di ba? Ito mayroon tayong nabili na mga tuyo at saka suka. So dito rin natin ilagay mga zay. Di ba? Plaster. Plaster siya. Ganyan lang. Tapos kani, mantika pa ni siya sa baboy. Tapos ato siyang salangan sa tuyo. Diba? Daghan jud kaayong salamat, Mami Vic. Sa lahat ng mga blessing. Eto, gatas. Diyan lang natin ilagay. Eto, mayroon tayong downy, mayroon tayong sabon, Zonrox, at saka may sabon tayo na bar. Diri lang nato ni siya ibutang. Tuntaan pa nato ni paagi kung asa ni nato siya i-plaster, no? Nindot ni siya kay with downy. Pumot na siya, day. Bar ka. Mamahaw na ta. Kamuti ang atong kanon karon nya naglungag pasad ko dadto para sa mga dog. Ang kani unya na lang siguro ni siya sa udto nato. Utanon dito na ako ni siya gikuha sa balay ni Mother Earth. Kamuti lang ang atong pamahaw karon tay. Manghaw na din ta. Di ara. Wala si Mario. Ako na lang nag-inusara. Bitaw manghaon ta guys. Kamuti. Naglungag pa ko para sa mga iro. Mao ni siya ang kamuti nga katong kauban sa festa. Ako man siya nakita dito sa kuan, kana ang basket. So, akong gikuan, luto. Kay sayang pod. Yeah. Kanira atong kuan, pamahaw. No, di na ta mag-arte-arte bayot. Ang importante, masudlan ang atong tiyan. Oh, lami na ni siya sa pamahaw. Bugat ang busog dani. Kanang mga root crops, ang busog ana, bugat
dili kadali gutomon. So mga unta. May ganit ako ning nabantayan. Kay natabunan man ni dito sa kuan. Trapo. Nga. Ako hindi lungag. Nindot siya kay tamis. Labo nga tamis. Mga unta. Mga itong pamahaw. Basta ka kung sanina. Di paningot wala to sa pagkuan. Lampaso ng paso. Tira! Ato din inuman sa tubig na malamig. Okay na ang pamahaw. Sold na. Gracias sa Diyos. Hawak, Ming. Kani dani akong mga sapatos, ako ni siyang igawas dito sa balkon-balkon nato kay para maluag ni Dani sa sulod. Kaya pwede naman ni siya dito itindog nato, day. Sugod ng video kyo. Abog siya, abog. Ang ako mga sapatos diri na lang nako i-arrange dani sa gawas. Kay para ang dito sa sulod maluag na pud dito sa sulod, no.
Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga suporta niyo sa akin, sa mga hindi nag-skip ng ads. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Diara diri na ako giarin sa akong sapatos. Kay para luag-luag ang dito sa sulod. So karon, ako ay magpaalam na sa inyo. Medyo basa ang akong sanina Mag-irog na pudsad ko sa baka karon. Daghan salamat sa inyong tanan. I love you all guys. Bye!